May hapon, mga igsuon, ni ay gisulti si Jesus sa Ebanghelyo karon nga makahupay kaayo gyud. Ingon siya, kay siya sa walay pagpili, naghatag og ulan ngadto sa mga matarong ug sa mga makasasala. Ingon anak mahigugma ang Dios, mga igsuon, dili ta niya biyaan bisan magkinaunsa, dili siya mutagam bisan gabalik-balik atong sala. Sige na kong kadunggan, Padre, ni anak ko sa kinatumian sa akong depression, ni anak ko sa kinatumian sa akong problema, ni anak ko sa kinatumian sa akong kanser, ug ang akong pamati, ako na lang usa ug wala na ko'y kauban ug gibiyaan ako sa Dios. Mga igsuon, it's okay to say that. Nakasabot ang Dios kay dili lalim, masulti gyud na nato. Pero naalang ko'y koreksyon, sayop nga pangunahuna nga ang Ginoo diri rataman, biyan sa atong kasakit, ilabi na sa pinakasakit, wala na siya. That's wrong. Tanawa lang ang krus. Sa dihang gabitay siya, is Jesus God? Yes, He is powerful. At this point, pwede niyang mapatawag unta ang mga anghel, naog mo dinhi, kuha ako ninyo kay dili na nako kaya. Mga igsuon, bisan pag unsay kinatumyan sa kanser, bisan pag asa na ka sa kinatumyan sa imong depression o problema, just as Jesus remained on the cross, He will also remain with you up to the end. He will remain with you and He will cry with you. He is with you up to the end and even beyond the earth. So mga igsuon, ay pata musulti nga Lord, gibiyaan ko nimo kun si Kristo mibiya pod sa krus, pero wala man. He remained on the cross. Dili unta ta musulti, Lord, diri ra kataman sa mga pinakasakit, wala na ko nimo giubanan. No, that is wrong. Thank you, Lord, for crying with me.